May buntag makatulong ni ata karon dinhi sa barangay Talik, no? Talik, Purok 5, Talik, Oroquita City. So ni ata dinhi karon sa Tita Carina's Balbacua House. Purok 5, Talik, Oroquita City. So atong nadiskubrihan nga doon na day bag-o dinhi nga gitawag ta nga Balbacua House. So modawat sila og accept mga orders. So tawag lang ta dinhi sa number. So inyo makita dinhi sa ato nga video, no? 0951-285-6428 o 0965-862-0922 0997-954-0903. So open sila sa Sunday to Friday from 6 AM to 10 PM. Okay, so dinhi sa Purok 5, Talik, Oroquita City atong mahimamat ang bag-o nga Balbacua House. So dili ta maglangan atong sudlon. Okay. Atong sudlon ang gitawag ta nga Balbacua House. So bag-o lang ni nato na discovery dinhi sa Oroquita City. Niya himutang sa Talik, Oroquita City. So ato makita ang ilang area, ha? So side by side. So kung mulingkod mo dinhi, inyo makita pa ang inyong nawong, kung unsa kanindot nga inyong gipangkaon. So diri nga side, so diri pud nga side dinhi pud ang ato nga mga lingkuranan. Okay, so atong sudlon dinhi. So mo ni ang ato nga usa sa tag-iya dinhi, no? Si Sir Dodong Campomanes, no? Okay, so usa-usab siya dinhi nga tag-iyan ini nga gitawag ta nga Balbacua House. So atong sudlon dinhi ta dapit sa may order area. Sir, pusita din may buntag sa Purok 5, Talik, Oroquita City na gitawag din nga Tita Carina's Balbacua House. So dugay na mo din ma'am? 3 months pa lang. 3 months pa lang, no? So pinaagi ni ini ma'am, unsa po kayo mga putahe nga Specialty dire, Balbacua and halang-halang. Balbacua na halang-halang. And then naapod kay lunch dire, tulo ka klase pero wala kay ibre na sa Antoron. Okay. Tulo ka klase usay na international, na ay Chinese, na ay Filipino. Every day tulo lang ka klase sa lunch. Naapod po breakfast in combination with fried egg, rice, or any hotdog ba or beef loaf at 99 with free herbal coffee. Mao ba pagdindot, no? You can choose your own flavor. Na ay collagen coffee, spirulina, ako amani. Imo gyud na siya, ma'am. Herbal. Dili na ako stop. Okay. Collagen, vegetarian, and cappuccino. Cappuccino out of stock lang po karon, pero maybe on Monday coming. Ang atong kuha na atay ka ng special combo meal. Yes, ma'am. Balbacua, rice and drinks, yes. Only 99. The same as halang-halang. Una yung atong kuha. Nganong barato kay ako mismo ang galuto. Wow, nindot kayo, no? Wala ako nag-hire og cook that I have to pay 700 a day. Then we own the place, wala may rent. Kaya barato ang ako ang kuha. Limpyo na, walay sibo, walay anghit. Wow, nindot. Try lang ninyo. Yes, okay. So, atong ukbon ko no ma'am kaning imong gitawag nga mao ni siya ay kana tanawa. Mao ni siya gitawag nga Balbacua. Balbacua, wow, pagkanindot, no? Dili lang siya kay panit. Set ni siya. Okay. So, another is ginagmay ra ko unod jud na ha, walay sibo, walay ko ano siya. Walay sibo, walay ano. Kay unod jud og nang naikuan. Okay. So, naapod tay herbal spirulina. Okay, so mao ni siya ma'am ang imong mga sa morning na siya. Morning, okay. Yeah. Ang so, lunch mag-prepare pa lang ko. Okay, so makatulong ni Adas morning, no? Ni ay hotdog, pwede po siya, unsa niya fish nga isda ni siya. Okay, isda and then so beef loaf, egg and then Balbacua. Yes. Okay, so mao ni ang morning preparation. Yes. Kung gusto mo anhi mo dinhi. Okay. We're open 6 o'clock in the morning and then we close at 10 o'clock in the evening or we extend pag gamay. Sunday to Friday.
Okay, We are Sunday. closed Saturday kay manimba man niya. Yes. So another pang naa sila lain nga product di ay Yeah. no atong I got- diskubrihan atong duolon. Ako lang ang distributor spirulina. Okay, niya sila lain nga product nga available po sa ato nga health no, di gitawag og Dara coffee. okay, Karina's Okay, flavor. vegetarian, collagen, spirulina. Only the wala ko stock karon katong cappuccino. Okay, so ni ay gitawag nga Herbal coffee. herbal vegetarian coffee, no? Yes, oo. Okay, so Tita Karina ingredients Quiapo na. from malunggay, mangustin, tunggat ali, saluyot. Okay, so ni alang mo ni adin available atong product sa Kana with spirulina. spirulina, no? Coffee. And then collagen, coffee, Fruits ni siya, mga fruits. Dragon fruits, no? Made in fruits, ingredients, and then spirulina, 3-in-1 sa mga kuan ni siya, no? Doon ay coffee, ang palaya. Okay, pagkanindot kayo nga diin Is ni this only aday din. free sa breakfast ni siya? What? Ano? Free sa breakfast. Wow, pagkanindot kayo, 99. ma'am. Nindot ay, no? And then, Sulagma lang na din nato. Free nga drinks, either Vito, Sprite, ano, Yakult also can go. Depende sa gusto ng customer. Free So, lang na siya ha, sa meal. Pagkanindot na. Only 99. Dili lang na sa Karina's Balbakwa. Wow, no? So dinhi lang sa Karinas dinay gitawag og combo na Meal. pre soft drinks, coffee. soft drinks. No, pagkanindot kayo. So diri to present ta diri ma'am. Ni ay gitawag po Karinas sweet honey. Okay. This is pure honey ha, for export ni siya quality. Ay Even you put this in the freezer, the same, it won't change. Maura gihapon. sa ato pa kun atong ibutang ni sa i-freeze nato ang yang kalami di gyud mausab. Okay, pagkanindot no? This is organic na siya. Organic kini siya. Pure good, pure honey. So, ikaw rin yung gabuhat ani ma'am? Naakoy kuan ani, naakoy contact jud nga. Nakay contact. Sa At least dulo ng bukid. at least nga ato masinatian nga unsa ka gitawag ta nga kanang pure, no? Dili gid pareha ng uban nga kung atong makuan nga gisagulan masinati na to. Okay, dinhi ta proceed. Also, spirulina. Kani proven and tested because I passed away already ha. 14 hours and a half. Dili ra gyud ko na ano. I'm already going 70. 81. 70. Wow. 81. Praise the Lord. But we don't have any medication maintenance. Only we are taking spirulina. Spirulina pagka grabe gyud ka kuan ang spirulina ma'am no? Yeah. Grabe ka effective sa ato 27 nga health. years I've been taking this ha. Pila ka years? 17 ako. 27 years. 27 years. I'm from London. London, no? I used Okay. to work in London. So, kini nga mga kanisya nga order, ma'am. Sa Europe din siya dito. From Europe kini siya, no? Dili din siya nga imported gini siya nga product. Okay. So, naa din he. Distributor ko diri. Wow. So, nindot kay ma'am nga gawas sa ato nga mga pagkaon, do na tay po mga health products nga available po dinhi sa gitawag ta nga Tita Karina's no, Balbakwa House. So dinhi nato madugangan ang ato nga health nga benefits no labaw sa pagkaon nga itong ginakaon na daw do na po mga health product nga available dinhi alang po sa pagpadugang sa ato nga pangidaron, di ba ma'am? So I get also here sing along. Wow. Today, ang makaabil ani one song free for every mag-abil og combo meal. napoy Na free, pwede sila makanta. dito sila makanta dinhi. Only one song only. So, para maihatag ko sa uban. Wow, Sa unique. gusto lang. Okay, so unique no? So Naapod may live combo here. live combo no? Okay. Sa weekend. So niapo dinhi dapit nga side nga gitawag ta og live combo. Kung gusto mo mahimo diri sa pag-enjoy, pag-jam, Pwede sila mo request og kanta. okay, pwede dinhi nga area. Yan So? kani pamilya diri. Okay, mao na ang ato mga drummer. Wow. So naay mga drummer di ma'am. Yes. Naay mga Nice musician singer. na singers. Yeah, Okay. very singer. So unsa man ni siya kanang request o mobayad puta? Ay, pili na. Pwede lang mo request. No. Pagkanindot no.
So karon pa ko nakaanhi diri. So thank you jud kayo nga gigayran tas kahitasan nga makaanhi ta din tungod kay atong mapahibalo no sa tibuok kalibutan naman yun no. Ito diri. CR, brand Okay. new CR. So ni adinhe limpyo ma'am no ang area limpyo siya. Okay, so proceed ta dinhi sa area. So ni atay CR dinhi. Okay, so kung gusto ta nga mag CR, ni dinhi available. Okay, so ang ato pod nga condition sa area nindot po siya kay presko siya kay ang gawas sulod ang hangin. Okay, no? So ni dinhi nga side. Kipaganindot kaayo. So karon pa ko kasulod dinhi ba ma'am? Thank you kayo nga. So plaster ang ilaang nga mga pagkaon, makapili ta. Simple lang. Okay. Simple lang jud kayo. So, hunahunaan ninyo libre mo drinks sa combo. Libre pa mo og coffee nga makahatag dakong benefit sa inyong atong panlawas. Okay. I own this coffee products. Tita Karina. Sa to pa ma'am og magpili lang sila ahay lang Yes. gusto. Wa pa kanindot no. So ikaw na ang mo timpla bali. Oh yeah. Ikaw na ang magtimpla. Pagka nindot, welcome ta din sa tanan, no? Mga followers, viewers, welcome ta din sa Tita Cariñas dinhi nato masinati ang pagkanindot ngano himo muratag serbisyuhan dinhi no dinhi sa Campo Manis mani nga Campo Manis compound no usa-usa bang owner ato si Sir Dodong Campo Manis no inila ni dinis Orquita na Dodong Campo Manis Very comfortable kay. Okay. Atay ko ako. Sir, sa may imong ikastorya, no? Sa ato nga mga katawhan dinhi sa Orquita o sa kan Yeah. sa mga atong invite sila, no? Yeah. Invite na to. So atong invite na Apot tayo ko andiri ha, hugasan sa kamot, Okay, kumpleto na dinhi, no? So dinhi mo mga side, no? Ang diri nga table. So pwede mo makapanamin, no? Magkaon mo. So unsa kada kanyo hungit, so mo na. So nindot siya makita, no? Natay hugasan sa kamot. Okay, mag-wash mo sa inyong mura kayo, no? Okay, diri nga side. So bisita lang mo din so wala pa nakabisita din bisita gid mo kay di gid mo magmahay. Ako na gid mo ingon. Kay ngano nindot kaayo, no? Daday si ang hit walay sibo ato ang kuan. You can eat even po. Okay. So niya sikreto gitago ra man ninyo, ma'am, no? Bitaw. Gitago Wala ra. mi nag-advertise but if people will try my food, then sila ang ga word of mouth. Bitaw. So salamat sa Ginoo nga diin gipadala ta dinhi aron nga ato gining no ma-share no kini nga gitawag talento sa pagpangluto nimo ma'am dili lang sa pagpangluto kundi usa-usab ka gigamit sa Ginoo aron makatabang sa makatauhan na pinaagi na ng herbal product imong matabangan ang tanang katauhan dinhi sa Orquita City dili sa Orquita City kundi sa tibuok nga nasod nga kinsa makabisita dinhi mo anhila sila dinhi sa Tita Cariñas Balbacoas Pwede House. sila mo order if you want the kuan kanang balbakwa. Na ako'y isa ka kalderin worth 2,000 good for 20 to 30 people. Og halang. So inani ma'am nindot po no. Isa pa man atong sa may kasulti sa tanan nato nga mga mananaway. Just try. Come and try my food. Then kamo na ang if you like it or basta some of kadaghanan na once na mo kaon diri mo balik doon. Wow, okay nindot. Dito. Bisag ako wala pagali ko kakaon diri pero makuno na ko mobalik no. No nimo. Pamilya, welcome here. Wow, nindot no. Naman ni big table here. Okay. So ang combo nimo ma'am, okay 99. Mao ni siya. Okay, dara ma. Okay, sa tanan ng mga followers, viewers, self-service fee as you order combo meal with 99 busog Soon na we mo. are going to have a barbecue outside. Okay, nindot. Okay. Umbrella, with Okay. So, okay. So thank you and God bless us all. Okay.